Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Tubaga, Apple. Please, tubaga ko. Sino, Chona? Apple. Apple, tabangi ko. Busy ko. Sorry. Bye. Shit! Ki-off niya ang cellphone. Kahilas ba? Litsi nga, Apple. Biset ka! Animal! Kipagngan ko. Agay. Sakit sa akong kalawasan. Gumikan sa gibuhat tipong di rin ako. Ang akong kusok. Agay. Maragpaglisod ko. Kinawat na. Amay! Ma'am? Nga no? May isugo ka? May kaila kang manghihilot. Ay, manghihilot. Ay, nga no man unta, ma'am. Ako ipahilot di akong gusok. Maglisod ko ginawa. Murag... Maglisod ko pag ginawa laki. Ay, manghihilot, ha? Ay, kadiyot sa? Ay, huna-hunaon pa na ako. Dali uy, kinsa man Ay, hala! Husto? Si Fernando! Kinsa man ang Fernando. Ay, sino'y Fernando, God? Tagasuran. Maayo to siyang muhilot? Kuta ka, pare Akong suhulan. Ay, pila may isuhol ni mo, ma? 100. Ay, kabarat rapod, ma'am. Ay, dali na mo ani, oy. Magabalhabal, good na. Kuwang na nas palitis habal-habal, ma'am, oy. Ay, pila man di ay. Ay, padak ilang pot. Para madasig og anhi ba? Okay. Sige. Kunta ka. Himuon ako usak libo. Ay, patik, ma'am! Ay, wag gid maglangis, Fernando. Niya na siya. Abay! Ay, Noy! Noy! Magpahilot si ma'am. Oh, kinsa man? Si Ma'am Chona. Asa man siya? Ay, sunod na ako. Okay. Ay, naara siya ay. Ikaw si Fernando. Ako, Mansuna. May kang muhilot? Suwayan ko lang. Sa haplas nga gamiton nimo. Di ako idaan sa plus. Unsa na lana? Dili, lana. Dili, Ayaw ng lana ha. Kay manimahaw ta tiguang ana. Dili ni lana, ma'am. Naunsa day ka, ma'am? Kuan. Nadakin as ko. Naigo akong gusok sa may hagdanan lagi. Mo ba? Okay. Atong hiloton? Palihog. Oo. Hinaya lang. Hinaya lang. Okay. Takay lirog kamay. Okay. Agay. Agay. Munog lagi naong ni mo, ma'am. Yan iborot imong abel. Medyo nahiwi imong ilong. Unsa? Naapil na kabunog sa diyang nadakinas ka. Unsa? Apilo na to hilot ang imong ilong nga nahiwi. Unsa? Yan ay, indot mo nguning inyong gipuy, mga tiles ang saog, dangog. Mora nga dili ko tingali kalikayan nga marakinas. Dili pareha sa inyong gipuy ang alan. Unsa? Kaila kang alan? Oo, kaila kay kong alan, oy. Kaila man ko, ma'am. Wala ka nito tagat sa ko kalingon, permi na lang mag-atang sa pultahan. Magbit-bit o butilyas mino. Magsigig yarok. Mamasin ka mo balik ka kaniya o ang inyong anak nga si Atina.
Unsa? Ano, husto na, be, husto na. Undang na, undang na. Wa pa, matiwas ma, batong tiwas. Ay, ayaw na, ayaw na. Ni ay 1,000, oh. Oh, Oh, 1,000 pesos. punaan ko pa na. Punaan ko na. Himo na kong 2,000. 2,000. Uy, kadako man. Basta kay ayaw ipanabi nga mauni ang imong nakita nako. Ha? Oh, dara, 2,000. Oh, okay. Okay. Okay, kaso ma'am, kay ang naitabo ni mo, ganang nadakin sa magkakasagdanan. Oh. Ha? Wala si Amay. Amay, salamat kayo ha. Kung hindi ba tungod ganimo, dili ko makakwarta rong orasa. Ay, ayaw ka balaka. Basta na magpahilot, sultihan ka na ako. Anak, gud nimo ni Fernando. Adi ako, tunga ta. 2,000 man naghatag ni Ma'am Suna na ko. Imo ni 1,000. Ay, oy, ayaw na lang, oy. Ay, tunga na. Imo, tunga ta. Imo niya, 1,000. Niya, suti ko. Nga no, nabulo mapakain na si Ma'am Suna. Ha? Nga nung bunog ka na si Ma'am Suna. Ayaw pa na, be, ha? Nga naman. Ikulata na siya katipon kasi si Sir Bong. Daan pa ko. Amaw ka. Hanggaw ka, amay. Ay, ma, nga naman intawan. Mangutan na pa ka? Wa man ka magsulti. Nga katong Fernando, kailag si Alan. Ay na, wa gyud ko mahibaw, ma'am. Wa gyud ako masayod, nga kaina ba sila ni Alan? Na, kapoy ni mo. May lagwa lang. May lagdi ka to manabi. Ay, ma'am, ayaw lang kasuko ka. Kuan ba? May ipangutana lang ko. Sama na. Sadihan ka mo pa si Alan, ang nag-live-in. Gikulata ka niya? Paraw ka maka-litsi ka. Ay kung pangutan agsama na amay. Pawa, bi, pawa. Pawa, litsi. Pawa. Ay, oh, ma'am. Amaw. Hanggaw, tunta. Mangutan na pa. Pero, nibisan ko si, wa makahimo si Alan diri nako. Pero karon, agay, ang akong kilit. Agay. Uy, post this Facebook sa Alan. Ilang picture ng Tina. Mas gamay pa mas Tina taon ani oh. Iyang gikugos. O ang iyang caption. Basahan ako. Asa naman karon kainday. Asa man kakaron. Ay, kaluoy, beta. Sa manangita siyang anak. Beta. Bunog! Oh, oy! May Fernando! Milagro. Di ibang taon ka na suroy ka na rin. Nanginabuhi ito. Service ta sad, bida. Hilot ta sad. Mga na itong paginabuhi. Kada hilot uli. Bida di mo, no? Pero, may butong, nga bay. Huwag yun ako magtuo nga ang mahimo na kong customer mao si Chuna. Sabay? Chuna Alan ko. Chuna Alan ba? Ako naghilot ka niya. Si Alan, asa de? Maisulti ko niya. May Fernando, may kay niya ka. Iluton to orang naong mo kay murag hindi na kasi Alan nga akong nailanoy. Desperado ka na magpakayo. Ipahilot pa Ingon lang nga niyang buhay, may Fernando. Ay, bye, bitaw. Si Fernando doon na isulti ni mo kalabot ti Chuna. Kaya Chuna. May Fernando, nga no, usaban, nakita mong Chuna. Ako'y nagahilot ka niya. Uskam bunuga. Guba ang maot. Ganong sblin. Biang ang usok. Nga nun, di ko latas kayang katipon nga gingar ng ubong. Unsa? Pwede bunuga. Nang hubag ka nang. Burot ang abel.
hiwi ang ilong, na black eye, kulatado. Kinuo ko. Ang akong langga, kulatado. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!